Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Pito ka mga local government units sa lalawigan sa Cebu apektado sa storm surge tungod sa Tropical Depression Vicky. Samtang ubay-ubay usab nga mga sakayan ang nagaguba gumikan sa mga dagkong bawd. Mukapin sa 270 ka mga tao ang direktang apektado. Ania ang report. Huwag katahong casualty o kinabuhi na kalang sa bagyong Vicky sa lalawigan sa Cebu. Apan adunay mga lungsod nga nakasinati og storm surge nga naglakip sa Argao, Compostela, Sibunga, Dumanhog, Dalagit, Bulhuon ug Danao City. Samtang nakasinati usab og minor landslide ang syudad sa Talisay ug San Fernando. Mukabat sab sa 278 ka pamilya ang napabakwit sa nagkadiang kalungsuran. Hinuon, nakabalik na sa ilang mga Pinoy-anan ang mga tao. Doon na usay mga sakayan nga nangaguba human ibanla sa mga dagkong bawd. Aduna kitay partially damaged nga seawall o mga payag-payag duha ka buok sa Argao. Ang boardwalk sa Argao sa padulong sa ilang floating restaurant and collapse. Adunay 25 ka mga balay sa dalagat nga nabahaan, 42 ka mga bangka nga na-damage, 12 ani motorized bangka gikan sa Bulhoon. Sa yun gipaubos sa blue alert status ang lalawigan Sugbo diin, gipang posisyon ng daan ang mga gikinahanglan, sama sa mga heavy equipment, tambal ug mga pagkaon. Hinuon na tubag ratanan sa mga local DRRMO ang mga panginahanglanon sa mga tao nga naapektuhan sa bagyo. So far, wala pa'y natala nga o report ang atong mga kalungsuran mahitungod sa kadaot sa panginabuhian, agriculture, crops and livestock. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Moabot sa 2.1 milyones ka pesos ang danyos nga gibilin sa bagyong Vicky sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina sa report. Wala man ni landfall sa Cebu ang bagyong Vicky. Apan nagbilin kini og 2.1 milyones pesos nga danyos sa Lapu-Lapu City. Labing apektado ang sitio Apro Barangay Ibo, diin gibanlas sa dagkong mga bawd ang 62 ka mga panimay sa dapit. May laing 28 usab ka mga panimay ang partially damaged. Busa sa kinatibuk-an, moabot sa 90 ka mga pamilya ang apektado. Sa isla sa Ulango, apektado usab ang 3 ka mga barangay nga gilangkuban sa Kauoy, Tinggo ug Talima. Sa naasoy mga barangay, nangabanlas ug nangaguba ang 37 ka mga motorbangka. May laing 42 usab ka mga motorbangka ug 7 ka mga panimay ang partially damaged. Base sa atong hazard mapping, kinigid mga lugar ang prone sa storm surge, no? So ingnon tang po nga murag bini or no murag gagmay nga storm surge. Natay atong gi-program karon nga ma-continue ang ilahang pagkaon while they will transfer
to their relocation site. Aron kalikayan nga masubli ang hitabo, gikatakdang i-relocate ang mga apektadong pamilya ngadto sa Sitio Turil, Barangay Kanhulaw. Samtang tamnan sa lokal nga kagamhanan ug mga mangrove ang dapit aron dili nasubling matukuran sa mga panimay. The government will provide them financial assistance to purchase sa mga materials, no, para sa pagpatukod nila. Napa sila yung mga materials nga nabilin mo, akong gipapundok-pundok nila, gipahigot nako para unsa pay magamit mo ilang idapat nga to. But yung kaghaligion para pang-atop, kompleto na na. Ang nahabiling 26 milyones pesos nga quick response fund sa DRRMO gikatakdang iapod-apod ngadto sa mga apektadong pamilya, isip abag sa pagpamalit og mga materyales. Doon na pagay dako nga kalamidad ang mahitabo, ilabi na kung mamalik kamo pagpuyo dinhang dapita. Salamat sa Ginoo nga way nangaangol, way namatay. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gipangandaman ng daan sa Dakbayan sa Mandawi ang gilaumang pagdagsa sa mga mangumprahay sa merkado publiko samtang nagkaduol ang adlaw sa Pasko. Limitahan ang mga taong makasud sa merkado. Ang report ni Nico Sereno. Di pa kaayo daghan ang nangumpra karong adlaw sa Mandawi City Public Market. Upat ka adlaw sa di pa ang Pasko, daw sa normal ra kuno kini nga gidaghanon sa mga tao. Gilauman ang dagsa sa mga mamalitay sa bispiras sa Pasko ug bag-ong tuig. Mao nga nangandam ng daan ang mga otoridad aron makontrolar ang mga tao ug maimplementar ang physical distancing. Limitahan ang musud sa building ang mga customers aron dili magsikit-sikit. Ang City Enforcement Unit ug Market Operations Office dunay mga personnel nga magtuyok sa palibot. Pabiling i-implementar ang scheduling sa adlaw sa mga barangay nga makakompra sa merkado ug pangayuan ang mga tao og quarantine pass. Doon natay 18 ka mga personnels nga muman yun sa social distancing dirigid sa suod sa atong merkado. Nya gawas pa na nasa tay mga personnels nga siyam ka buok nga namuhay nagmaan sa entrance o sa atong exit. Panalitan og dagsa jud, no, sa atong experience diri katong pagsugod sa atong pandemic. Ato na sang gilimit ang mga tawo nga manood. 50 persons ra ang atong i-allow sa inside para na atay ample space. Aron pag-akomodar sa daghang tao, i-extend usa ka oras ang operasyon sa merkado. Manirado kini alas 9 na sa gabi. Pahimangno sa mga otoridad sa publiko nga mutuman gyud sa tanang health protocol. Kanunay sad mi nga nagmonitor unsay lakaw, unsay sitwasyon, unsay mga nangitabo suod sa merkado o diha sad sa ato mga entrance. Kanunay gimi nag-robing, dili na mo pabayaan yun nga maproblema ta labi na sa kadaghan tao niya nga atong giatiman. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mitagana ang dakbayan sa Talisay og 40 milyones pesos aron igahin sa pagpalit og bakuna batok sa COVID-19. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga mas maayong mangandam ng daan aron kung magkuwang man ang bakuna batok COVID-19 nga ihatag sa nasudnong kagamhanan, may magamit nga pondo ang City Hall sa pagpalit og bakuna. Midugang ang mayor, gisukip na ang 40 milyones pesos nga gihin sa 2021 annual budget. Apan iyang gipasabot nga dili basta-bastang mupalit ang City Hall og bakuna kung dili masiguro ang kalidad niini. But we're also ready for different things, especially kung unsa may tabo sa COVID na atay budget to purchase vaccines if ever. So we are ready for 2021. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. City Health Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gilungkab na usab. Cash, chiki, PO, ham ug wine nga hanaw. Kini-higayo na nga nalungkab ang naasoyng opisina. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, wala pa gani masulbad ang unang insidente sa pagpanglungkab. Magtulo ka buwan na ang nakalabay, subli na usab nga gilungkab ang City Health Office. Kung sa unang insidente, Bob, ang gilungkab mao ang mga opisina sa second floor, ning higayuna ang mga kwarto na usab o mga opisina sa ground floor ang nabiktima.
Muabot sa unom ka mga kwarto sa ground floor ang nangaabli na ang pultahan ug nangaguba ang doorknob. Ang Admin Aid 3 nga si Ronnie Baguio, kinsa mo'y 11 misulod sa City Health Office pasado alas 6 ganihang buntag, ang nakamatikod sa hitabo. Kuha ko Marshall. Pag kita ako niya, kuha ko Marshall niya, ilagi sa kagari dito sa kababaw. Moto nga, kuha po sila pulis. Tagsa-tagsang gisubay sa mga sakop sa scene of the crime operatives ang duha ka laboratory rooms, ang Environmental Sanitation Section, Hygiene Clinic, Internal Audit Services Office ug ang HIV Section aron makahipos og mga latent prints sa mga responsable sa hitabo. Walay forced entry nga nakita sa main entrance sa building, apan dayag nga saluyong bahin sa edipisyo, miagi ang mga suspect, partikular na habig sa TV dots. Dinhi niining bintana sa HIV section gituhuang miagi ang suspitsado. Gani ko inyong makita, natangtang na ang 5 ka bildo ni ining jealousy. Hinungdan nga yano ra kaayong nakasud ang suspitsado ug wala na kinahanglana pa nga gub-on ang doorknob sa maong kwarto. Sa laboratory room, nahanaw ang 300 pesos nga cash nga iya sa usa sa mga staff ug gibinlan lang kini og sinsiyo. Wa na hinoy laing mga butang nga nahanaw apan gikahibong sa mga staff dinhi nganong gipangbuak ang mga monitor sa tulo ka mga computers. Ang labing daghang nahanaw nga mga butang ang anaa sa Internal Audit Service Office. Naabli na ang vault diin gitago ang dulan sa 4,000 pesos nga sinking fund, 4,500 pesos nga personal money sa department head nga si Teresita Lim, 85 ka buok nga PO ug mga personal checks. Paingon lagi sa labasan ko nung nakalimot ko. Di ko sure ha, pero nga mauka ba siya pero nakalock man gihapon siya ba niya na-open siya. Basin ko nung nga pag-lock ko nung ako nakalimtan pero kung ambot lang kaha basta na-open gid siya. Wala usab palabya sa mga suspect ang duha ka mga ham nga gisulod sa ref ug siyam ka botelya sa wine. Hinuon wala na dada ang ubang mga grocery items sa opisina. May pipila ka mga mahalong butang dinhi sa Internal Services Audit Office nga wala mada sa mga suspitsado. Sama na lang ni ining laptop nga matod sa tag-iyan ini iyang gitaguan dinhi sa drawer apan karong buntag nabantayan na lang nila nga gibutang na dinhi sa lamesa ug naabli na ang drawer. Nagtuwang tag-iya sa laptop nga posibleng na-discourage ang suspitsado tungod kay gikinahanglan pa man kining isaksak usa kini muon. Kani ka siya nga laka pagka Thursday pa na lang mo gitawad kay karaan ang usa ka lak banyan ko nga ato na siyang inisdan oy kay karaan naman basig na maglungkab no kanang madagid na sis nababaan. Posibleng sobra sa duha ka mga tao ang responsable sa pagpanglungkab, mato ni Police Senior Master Sergeant Jack Lord Pugoy, investigator sa Police Station 3. Apan dili siya kumbinsido nga inside job ang hitabo. Kiniusab ang pagtuo sa kadagkuan sa City Health Office. Most probably ma'am, sila may design perpetrators kay anad man. So ang ilang pagsaka ila pong gikuan nga walay makabantay nila. Wala sad mi anang inside job kay kanang ang paagi sa ilang kuan amo gid sila gipanguha nga mga bars kanang sa jealousy na imong bitaw niya ipiko gid ang bars. Bob, may napalit na unta nga mga CCTV camera ang lokal nga kagamhanan alang sa City Health Office. Apan ang problema kay wa pa kini mataod. Bob? Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Upat ka adlaw na lang Pasko na. Sayra nato ang presyo sa mga Noche Buena products nga sagad makita sa talad kananan. Ano yung report? Sa usa ka supermarket sa Dakbayan, Cebu, aduna pay igong supply sa mga Noche Buena products. Siyempre, nag-una kining kinaham nga mga hamon nga adunay managlahing porma. Managlahi usab ang brand ug ang presyo, pero susama ra nga lami ang ibutang sa talad kananan. Gikan sa 399 hangtod sa 769 ang presyo sa hamon, depende usab sa timbang o gidakon. Matod sa tagduma sa tindahan nga adunay mga bulto nga order ug aduna usay ginagmay. Gawas sa hamon, himalitan usab ang mga dilata nga himuong salad o dessert. Mga pasta o spaghetti nga kinaham usab ilabi na sa mga bata. Pero karon makahatag utas mga customer ron. Napay mga kuan, ma-serve na to.
Samtang ipaniguro usab sa Department of Trade and Industry nga nasunod sa suggested retail price ang gipatuman nga presyo. Nakasubay sir. Nami may gikuan nga sa DTI mao na gisubay na mga sa pricing. Rest assured nga all these items that are covered under the SRP nga Noche Buena products are within or below the SRP republished by DTI last November 9. Samtang gipanayag sa opisyal sa DTI inis kahigas nga sub-sub ang ilang monitoring sa presyo sa mga Noche Buena products. Wa hinuon sila'y nakita nga milapas ilang lagda apan gidasig nila ang mga konsumidor sa pag-report sa ilang buhatan kung makasinati og pagtaas sa presyo. You may report to us, you may call our number 255-2631. Even on a Saturday or Sunday, you may email us sa amuang account kanang ro7.cebu@dti.gov.ph. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Naglandslide sa bahin sa Manipis Road sa Campo 4 ug nahugno usab ang bahin sa riprap nga gibutangan unta og bagong imburnal tungod sa kusog nga pagbundak sa uwan tungod sa bagyong Vicky. Ania ang report. Pasado alas 3 sa kadlawon sa miaging Sabado nahugno ang bahin sa riprap sa Bulacau Bridge sa Habig sa Dakbayan sa Talisay. Mato ni Kapitan Banjo Abastillas nga may bahin sa riprap nga gituyo pagbuak alang sa imburnal. Pag diha na nga ilan ang giabunuhan, siyempre wa pa nila ma-riprap tong nakat nila dito sa river nga kuan. So netabo nga giuwan man siya, continuous man gud ang rainfall. Karong adlaw gisugdan na sa konduktor ang pagpatrabaho sa nahugno nga bahin sa riprap. Kung basihan ang sa miaging Sabado, ang mga bahin nga nahugno natabunan na. Apan diliingon anak kasayon ang pagtabon sa nakankan nga yuta tungod kay humok na ang dapit ug malubong ang backhoe tungod sa kahumok sa yuta. Ang tubo sa tubig sa MCWD nga nabuslot maoy nakatampo sa pagdahili sa yuta. Makaagi na hinuon ang mga tao apan lisod pa alang sa mga sakyanan. Atong filling material diha sa babaw, ang tubig diha sa lawom. What happened? Kusog kayong tubig, dire pressure. Siyempre, mo itong nihulpa siya. Mo itong ni-cause of landslide. So when it happened, we called the attention of DPWH right away na kanang to make dili buhaton unta na to make lives miserable for the people living there. Samtang ipahibaw usab ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga maagian na usab ang Manipis Road sugod gagahapon humaniya kini pasirad tungod sa pagdahili sa yuta Biyernes sa gabi. Manipis ato lang gi-close to prevent any bati na mahitabo, so gi-reopen lang namo pag Sunday. Wa ra hinuoy nga angol sa managlahing aksidente. Kauban si Renante Quinones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang atong latest weather update karong adlaw, Monday, December 21, 2020. Ang bagyong Vicky nakagawas na sa atong Philippine Area of Responsibility ug padayong kining nagpalayo sa may Kalayaan Islands. Ug naa na sa 210 kilometro sa may habagatang kasadpan ng Kalayaan, Palawan, na maximum sustained winds na 55 kilometers per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 70 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa habagatang kasadpan sa gikusgo na 10 kilometers per hour. Ang tail end ng frontal system ang paday nakaapekto sa may silangan ng Southern Luzon ug ang amihan ang nakaapekto sa bambahin sa Luzon. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama na ang Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug nay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, mayong adlaw.
Buksan na ang unang tulo ka andana sa Cebu City Medical Center, CCMC, karong Disyembre 28. Ikonfirmar kini mismo ni Mayor Edgardo Navilla isip pagtuman siyang saan nga maggamit na ang tambalanan sa pagserbisyo ngadto sa katawhan. Mamahimo rang buksan ang tulo ka andana samtang magpadayon ang trabaho sa ubang mga bahin sa maong edifisyo. Sa sayo pa, gitinguha untang makumplito na ang napulo kandanang ospital o hospital building nining tuiga apan nadilatar tungod sa nasinating pandemya. Wala mahinayon ang lockdown clearing operation sa Mahiga Creek, habig sa Dakbayan sa Mandawi. Mabud sa 22 ka mga panimay daplin sa sapa ang ng hawanan sa pagbalik. Kinumduman pipila ka tuig ng gimanduan ang mga residente pagbiya sa lugar, apan giingong mibalik sila pagpuyo sa dapit. Gusto ang Dakbayan nga mahawanan na kini aron makaabante ang mga proyekto sa gobyerno sama sa boardwalk o police substation sa dapit. Sa miaging Biyernes unta girakda ang clearing apan wa madayon tungod sa daotang panahon. Sa Enero na kini ipatuman sa City Demolition Team. Doon natin project diha nga himuon na siya nato diha nga murag boulevard ba kanang beautification area gid ba. So doon na natin contractor nga mo start ana. So nalangan lang taon sila. Planado og adunay koordinasyon ang aresto aginaldo sa kapulisan sa Dakbayan sa Cebu aron masiguro nga di makamugna og kadaot ang gihimong programa. Tinguha nila nga makahatag og Christmas surprise ilabi na niining panahon sa pandemya. Ania ang report. Giklaro ni Colonel Josefino Ligan, ang direktor sa Cebu City Police Office, nga nakig-alayon silang daan sa tagduma sa establishmento kinsa maoy nag-identify sa recipient sa ilang programa sa Pasko. Gipaniguro nilang daan nga walay problema sa panglawas o pre-existing condition ang benepisyaryo aron magkasugakod yun sa proseso. Gidasunan usab kini sa Pangulo sa Police Advisory Council nga katambayayong sa naasoing Christmas pakulo sa Cebu City Police Office. Gani human mahatagi sa regalo, nagpasalamat man ang mga nakadawat nini o gipasabot dayon aron mahuwasan si gibating kahadlok. Ato nagid na hiunaw na ang iyang health condition kay basi kunya masubrahan. That is why a series of meeting before was conducted before na implement this kind of project. The intention of the project is really pure in heart that we would try to give a memorable and joyful and delightful experience sa katong tao. Ang Aresto Aguinaldo programa sa kapulisan ug ila na kining gihimo pipila ka tuig na ang nagkalabay. Ilang parahon ang mga driver sa PUJ ug inaydakpon daygunan ug hatagan og regalo. Sa ingon ini nga pamaagi makapabati sila sa diwa sa Pasko ilabi na nining panahon sa pandemya. Itong mga tawhanan na itong gipangatagan was actually chosen by the management themselves. Sila mo ay mahimong mudawat sa regalo. Recipient. O the recipient. Samtang nakasabot si Mayor Edgardo Navilla sa maayong intensyon sa kapulisan, apan aduna kini tambag ngadto kanila. I'm sure nga si Colonel Ligan has a good intention, but I think kini nga practice mo dili maayo. So ayaw na ng Aresto Aguinaldo lang. Ang Aresto Aguinaldo nakaani og managlahing reaksyon sa mga netizens ug nakaabot na gani sa kadagkuan sa PNP dito sa Camp Crame. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Department of Trade and Industry, DTI, may pahimangno sa mga business establishment kahigpitan gyud ang pagpatuman sa mga health ug safety protocols sa mga mamalitay. Kinilabi na nining Christmas rush, din nagsugod na pagdagsa ang mga tao nga mamalit alang sa Pasko. Ang pagsulob og face mask ug face shield gimando sa DTI alang sa mga mamalitay o sa mga personnel sa mga tindahan, labaw na ang social distancing nga gikinahanglan nga mamintinar. Busa kining usa ka supermarket ilang gipanig
masiguro nga makontrolar gyud ang mga tao nga musod. 30 lang ang gitugutan og hulipan sa higayon nga aduna nay manggawas. Gipasabot usab nila o gipaswat usab nila ang contact tracing form alang sa mga mamalitay. Below 15 dili pa allowed. Above 65 dili gid ta tawo mamugos nga way tao nga masugo. There are always helpful people like sa atong barangay nga pwede na to pakisuyo nga pwede i-shop ni because way laing tao sa balay, we're all elderly. Every 30 person magpasulod niya inigawa sa or 5 ka tao magpasulod na pod nya face shield mo nagikuha na mo sir, face shield, face mask. Mandatory nga pagpasulob og face shield kung ana sa gawa sa panimay, anda may patuman sa dakbayan sa Talisay. Talisay nun, way nakita ang kalisdanan sa maong kamanduan. Ang report ni Femery Dumabok. Kasagaran sa mga tao nga makita sa kadalanan ug bisan sud sa Talisay City Hall. Face mask lang ang gisulob. Pipila lang ang ana ay face shield. Gani bisan si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nakabantay niini. Ug sa bag-ong kamanduan sa ATF labot sa mandatory nga pagsulob og face shield kun nasa gawas sa panimay. Gipaabot na lang niya ang order gikan sa kauluhan. Kini labi na nga ang lokal nga kagamhanan ang mopahamtang og penalty sa mga makalapas. Supportive of the IATF and their mga protocols and orders nila. So kami lang diri sa city, we will wait for the formal orders, then we will implement as soon as possible. Usa sa mga kawanay sa Talisay City Hall nitugan nga kun naa siya sa daan, magsulob gyud siya sa face shield ug wa siya problema sa mando sa IATF. Alang usab ning mamaligay og prutas kun unsa ang makaayos sa kadaghanan, andam nilang tumanon. O yun na po ma'am, kaya ano, para rampol sa itong kaayuhan. Safety na to. Official pero sa imo ha? Oo. Ano man sir? Okay ra kay kay tungod sa kuan wa. Pandemic karon nya na mga virus makasagang siya. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Napuno og Christmas decors ang plaza at tubangan sa munisipyo sa lungsod sa Alicia sa Bohol. Makita dinhi ang higanteng Belen, higanteng Christmas tree o ganausab ang garden nga porma og peacock. Apan ang gustong makita sa mga tao mao ang dancing fountain nga nagusab-usab ang kolor. Ang maong atraksyon mao'y kinaunhan sa Bohol ug ang Alicia mao'y labing unang lungsod sa Central Visayas nga adunay dancing fountain. Sa katong gustong makaduol, kinahanglang mag-fill up og contact tracing form, magsulob og face mask ug magpakuha og body temperature ug maghugas og alkohol aron makasud sa plaza. By group of 10 ang gitugutang makasud sa plaza ug tagaan lang og 10 ka minutos aron magpa-picture ug mag-enjoy sa lugar. Adunay 1 entrance ug 1 exit ang pagbisita sa maong lugar. Nang hinaot ang munisipyo nga ang Christmas decors makahatag og kalipay sa mga tao taliwa sa nasinati karon nga pandemya. As lumulupyo ba, dili sa Alicia, as a taxpayer, mao po among gigasa para sa mga tao sa Alicia. Pinagi sila ang mga mata, pagtanaw sa mga lights, mawa po ang ilang mga problema. Bisan natay atubang mga krisis karong panahon na. Ang Alicia, matumpag para mapalingaw o muhatag o gasa para sa mga katawan sa Alicia. Mga produkto nga homegrown o tatak mandawi gipasidunggan sa dakbayan. Gihimo sa miaging simana ang awarding sa City Hall grounds pinanguluhan ni Mayor Jonas Cortez. Gihimo kini isip paagi sa pag-ila sa mga produkto nga lumad sa syudad ug nakatabang pagpalambo sa dakbayan. Gawas niini nakahatag usab kini og trabaho sa mga mandawihanod. Lakip sa napasidunggan ang mga produktong masarial, bibingka ug ubang delicacies nga diha gayud hinimo sa Mandawi. Mato ni Mayor Jonas Cortez, plano nilang itap ang mga negosyante nga motabang usab sa mga small and medium enterprises sa dakbayan. We have the large enterprises here. We will link them with micro and small enterprises in Mandawi and hopefully we can create a mentoring program para ma-share po ang best practices sa mga dagko towards those micro and small and hopefully we'll grow together in Mandawi.
O sa kabuuan na lang, mag-evaluate na sab ang Department of Interior and Local Government, DILG, sa lokal kagamahanan nga kung napatuman ba ang road clearing operation. Mao nga bisan sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Talisay, sub-sub ang hinangyuay sa mga residente sa pagpatuman ini. Di nabuot pang magadagkuan sa barangay Haklupan, ang Talisay City Government pa ang muguba sa ilang mga saktura nga halos nag-ali sa pipila ka mga parte sa kadalanan o halos sa wanay sidewalk. Matod ni Wilfredo Adan, Chief Tanod sa usa sa mga gitahasan sa barangay road clearing operation sa Haklupan, nga lakip sa ilang gisita. Mao ang mga tag-iyan ni mga sakyanan nga nagpark lang daplin sa dalan. Pasindatan na mo ni mga tao din sa road clearing kung signal na kaling Talisay mo, paibaw na lang ni sa mga residente din ba kanang daplin sa karsada. Mao na makuha na ka ng mga balay dito kanang may mga panukti dito nga musuod na sa karsada. Laing garbo sa Cebu ang midaog sa ikatulo nga season sa The Clash. Ang singing contest nga gipasiugdahan si GMA Kapuso Network. Si Jessica Villarubin nga taga San Fernando gideklarar nga kampiyon. Ania ang report. The Clash 2020 Grand Champion is Jessica Villarubin! Nagmaya ang mga fans sa The Clash finalist nga si Jessica Villarubin. Human siya gideklarar nga Grand Champion. Si Jessica ang gianggaan og Power Cebuana Diva, mipildi sa laing upat ka mga aspiring singers atol sa Grand Finals kagabi. Iyang gibuntog silang Jenny Gabriel, Fritchie Magpok, Renz Rubusa ug Shimi Buena Obra. Sa first round sa Grand Finals, mipakita silang individual performances ang 5 ka mga finalist. Sa final one-on-one round, silang Jessica ug Jenny ang gitawag nga Belter Babe of Makati ang nagsangka. Gikanta ni Jessica ang Habang May Buhay ni Donna Cruz. Samtang giawit ni Jenny ang All By Myself ni Celine Dion. Sunod sa iyang pagdaog, makadawat si Jessica og 4 milyon ka pesos nga balor sa mga premyo nga gilangkuban sa 1 milyon ka pesos nga cash, usa ka bag-ong sakyanan, balay ug yuta ug exclusive management contract sa GMA 7. Samtang ang 4 ka mga finalist nakadawat og tag-usa ka gatos ka libo ka pesos matag usa. Si Jessica, 24 anyos, nga taga San Fernando, unang miangkon nga kini pa ang iyang 11 pagsalmot sa televised singing competition. Si Jessica mao'y ikatulong mananaog sa The Clash, sunod nilang Golden Cañedo nga taga Minglanilla, Cebu, ug Jeremiah Tiangco nga taga Cavite. Ang The Clash winner gipili sa panel of judges nga silang Ay de las Alas, Paps Fernandez ug Christian Bautista. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Mga kapuso, nyo makita kining mga episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sabang atong official YouTube channel, GMA Regional TV, o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa kawasan nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugika namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Og 4 ka adlaw na lang yun. Pasko na. Mayong hapon na mga kapuso.